Pati mo ugas ako na ako na ireklamo kang ano na unsa ni. Tawagin na lang. Tuwatingin na sila sa kuan. Sa Sumner. Kayo man diri sa Auburn. Sige, bye. Hello, nanasag mi manamig pangaon sa Philcusin, nanasag mi sa Yes Buffet na. Yes Buffet na pa akong bunog sa kunaong. Si Mark ready na mo sud. Pangaon sa bidiri, gikan mi sa Philcusin. Papinasag. Malingkod lang muna mi diri. Kay duhagi ni among invitation. Kung man nami sa lunch ni Paulina, lunch sa ni Kuan with Linlin. So, kayogi mi ha kay mangaon mi karon. Aron daghan na kay mangaon. Na kung bunog o na pa. Uyo may pait. Unsay kauno na ako, mga soft diet laron ka ng mashed potato and gravy, jello, pudding, yogurt. That's all I can eat. Okay. See you later. Keep watching, okay? Because we have more to show you the food here in Fest Buffet. Thank you. Bye-bye. Muna, isod kayo ko kaya ako makaon. Kamay, ragitahon. Ano sa piyesta. Makaon ko nung kuksoy, aning saging. Nga, lata. Lata. Nang lata, jud kaayo. Tulo lang. Nalata kayong saging. Tanaw na ito makakaon ba ko. Kay mas potito ragil unta. Okay, bye. Soup diet. Jalo lang. Jelo lang una ako. Nasa kay chocolate. Nani lang una ako. Jelo lang kay walain. Thank you.